Okay, mayong munto no sa aming tanan, Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong munto Philippines, mayong munto world, mayong munto universe. Ano na po tamang hingala, din nga itong tulumanon sa kahanginan, C.O.N.A. Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini ninyong ubus nga lagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. So may hapon na kanatong tanan mga hingala, no? Adlaw karon nga Huwebes, pizza 18 na kini, 18 ba? 18 na gyud. Huwebes karon mga higala 2025. So kumusta naman mga higala? Nang hinaot ako nga na kamungtanan sa kapiskay sa panlawas ni ining kamunton. Abi no mga higala, ato di ay nga timbayaon of course ang mayong mudto ang atong talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Ramaata, ang ato apon mga kauban ng mga pare, no? Ang ato na natibagong deacon mga higala, si Reverend Quincy James Torres Caniete. Tagahimalalod ni siya mga higala o kaliwat. Pero tuan na ni siya ron sa Bayawan nag-stand ba na tuwa sila dito nagpuyo na pero tagahimalalod din siya kaliwat. Ano? Hala no, may mudto na kan natong tanan, Luzon, Visayas, Mindanao. Of course, ako mga classmates, si Padre Obing Masyon, si Father Tonton Arnay, si Father Dami Heramis, akong timbayaon mahigala. Of course, ang akong mga igsunan din na sa isla. Ko si Monix, wala ka kukuha ko kagitang Monix. Gantong ako andiri ng amo meeting ag sa Lunes, wala si Monix, no? Si Father Kini Ramon, Father Ramon Duran, no? Kumusta naman ka Monix, no? O ginga mo sa daghan mga taga-Islam higala kay daghan kay sila mga daghan silang mga kapistahan kay kining bulan sa Setyembre daghan kayong fiesta. Ayan, no? So okay ra excuse ra mahigala, no? Abi no, padayon dahil kita nga ako dahil karong ayungon pahibalo na ako, no? Sa ako ang mga parokyano karong Huwebes ugma ha. Ugma sa hapon mangumpisal ta kay aron maandam ta alang sa ato nga pilgrimage karong Lunes pohon pitsa 22 adto ta sa San Carlos City. Ayan, no? Magpa San Carlos na punta human na mamimihigala sa Dumaguete karon adto na pud mi sa San Carlos City. Ayan, no? Ari ko dapit mahigala sa kining Occidental kay kadaghanan sa akong mga sakop wala gini kaadtong San Carlos, wala po ni kaadto og kining sa Kabangkalan, wala. May na kay mga duol-duol raman na diri namo kay nabay misto nga tunga sa isla sa Negros, so medyo duol-duol ra na para namo. Ang San Carlos mga 97 kilometers na ay doon to sa Kabangkalan, pero mo na among sunod pag human pagka December pista man na December 8 may mga adto na mi sa kuan duol-duol na lang tanhay na lang mi adto na lang mi sa tanhay ug dili ba at balik mi sa Himaladon. Ayan, no? So kamo din na kumusta naman, sige ra mo kami diri halos kada bulan sige minga pilgrimage kay usi kayo ang plenary indulgence kung dili namo pahimudsan. Okay, no? Nada, no? Padayon ta mahigala arita sa ato ang Saint of the Day. Bino ang atong Saint of the Day karon walay lain kung dili si Gondere sa ato September 18 ang ato ang karon nga Saint of the Day walay lain kung dili si, no? si Gondere, si Saint San Jose de Cupertino. Aboy no kini si San Jose de Cupertino mga higala na ila kini siya sa iyahang pagka maampuon, no? Ato adjust kamay mga higala ha. Unya ang nakalahi ini niya kay ug magampo ni siya mo levitate. Gilaliman kang mu tungod sa kalalom sa mga pagampo mga higala. Mulupad siya musaka sa langit. Sa langit. Mutaas ba kanang mulivitate, mutaas sila kanang mulupad. Pura siya kalibutan ha. Nalilupad na dahil siya. Mura ba grabe ang meditation niya sa rosary. Ilabi na yung sa rosary. Namo na no nga daghang kayong mga milagro nga na-attributed niya samtang buhi pa siya ha. And then kanang daghang kayo ang muduol kaniya aron mangumpisal na
Wala no. So karong adlaw mga higala ang ato ang gigil kay ni si San Jose de Cupertino, no, the levitating priest. Yan no. Ala no, padayon ta mga higala sa ato ang mga buhaton ni ining kamudtuhon. Nari na ta mga higala sa ato ang kining asa dili pa dayon mga higala are sa tasakuan ato ang CBCP News, no, balitang timbahan mga higala, no. CBCP News, Cardinal Pablo Virgilio David nanawagan karon og dugang pagampo alang sa krisis nga giatubang sa atong nasod karon, dinala ni ining grabing korupsyon. Atol kini sa kapistahan sa Birhen de Los Angeles nga gisaulog dito sa Cathedral of Our Lady of Angels in Los Angeles, California, no. Mihangyo siya sa tanan nga mga Pilipinhon nga musangpit gyud sa mahal nga Birhen Maria magampo sa rosaryo aron masulbad na kining problema sa korupsyon nga grabe na kaayo ni kailap na pag-ayo sa atong nasod. Balita mga higala gikan sa Vatican, Pope Leo at Jubilee matod pa niya, consolation is found in firm and stable faith. Nga sa ato pa ang kanabitang mga kaayuhan, no, mga konsolasyon madawat nato dinha sa ganito lig-on ug baskog lig-on nga pagtuo, no, sa ato pa firm and stable faith, ato pa lig-unon gid nato ang atong mga pagampo. Abi no aris ta mahigala sa atong ulo istorya, no, apan dili sa ako mo istorya ron, kanta lang usa, no, kay gikanta gahimo-himo kung kanta mahigala, no, kay niingon man gud si Bishop, no, nga ipakuang gyud mi kaming mga pari kinahanglan nga muwali gyud mi kabahin sa flood control project. Ano? Murang ako imbis nga muwali ko, gidugangan pag ginako. Gikuanan pag ginako kanta. Bino naghimo-himo ko kanta mahigala. Naya pa ako pasensya na ang matamaan ha. Kan binuar kanta-kanta naman ni. Ang title ani flood control, no? Okay, wala ra ni duyog. Muna akong kanta ha. Flood control, maoy proyekto nga, daghang kontratista, ganahang mudala, kay daghan ang kwarta, dako ka ganansya, sigurong madato ka. Balikon. Flood control, maoy proyekto nga, daghang kontratista, ganahang mudala, kay daghan ang kwarta, dako ka ganansya, sigurong madato ka. Si Sara Diskaya og iyang bana labihang na karon nga datua ang negosyo nila ay pangkontrata, flood control ang kinaham nila, Presidente Bongbong ang natingala, flood control nga project kunain na. Kontratista tanan ay nabayran na, pero tubig baha na pabalik. Flood control, maoy proyekto nga, daghang kontratista, ganahang mudala, kay daghan ang kwarta, dako ka ganansya, sigurong madato ka. May mga senador gihinganlan, kay lagi na kadawat o kwarta, gitagaan kunos kontratista, di yun mo ang kun bahala na. Flood control, maoy proyekto nga, daghang kontratista, ganahang mudala, kay daghan ang kwarta, dako ka ganansya, sigurong madato ka. Sigurong madato ka, sigurong mapriso ka, sa Ginoo balik na. Okay, pakpak. Abi no ato nang kata-kata ko kadadlaw hingala. Kay mo lagi sugo. Mo ba lagi na sugo ni obispo nga ato gyung iwali niya ako. Doble na ko iwali pag ginin ako kantahon pag ginin nato, ha? Kung si title ng kanta ha, flood control. Oh, yeah. Flood control. So alang ni adtong gusto makakuha kopya ini, paminawar sa DWC o niya i-tape.
no, dayong paghuman i-record, dayong paghuman ilista. Kamo na magkanta-kanta das inyo. Ang title ani Flood Control, no? Pero adapted ani siya sa kanta nga ang galing kung sumayaw, no? Pero ato raning gilagasan og jatay flood control mao'y proyekto nga ano, daghang kontratista. Sini ora mahigala, no? Di mo siguro ta pangayuan og kun ani kanang usa nga na kana bitang bayag gawa man po nato ni gibaligya ato ra man ning gikanta-kanta, no? Kantahon po nako ni misa flood control. Abi no ari na ta mahigala sa atong topic na ta mga higala, Holy Rosary og Saint Dominic, no? Ang relasyon ang kanang Holy Rosary kanang bisabi Saint Dominic. Kanong anana man ang title nato kay kini gyud si Saint Dominic Santo Domingo, usagi ni siya sa nag-preach kabahin sa Santos nga Rosario, no? Okay, ngano man ni si Santo, ngano man ni si Koan, ngano man ni si Saint Dominic, nga iya man yung gi-preach, mga higala kini si ang Santos nga Rosario. Abino kini man gud si Saint Dominic mga higala, kuan ni siya, usa ni siya kapari, katsila. No unya nahitabo kadto nga perting gubuta kay naa man goy heresiya ba, Albigensian heresy, nga sa atong kalibutan kuno dunay duha ka Dios nga maayo ug Dios nga dili maayo. No unya ang Dios nga dili maayo mao kanang kalibutan, no? Kanang mga dautan, no? Siya may gahimo sa mga dautan nga ang kalibutan nga dautan. Nung doon na po yung Diyos maayo na si Kristo. Una, dualism ba? Dualism or manichaeism. Niya kay supak mala. No? Kaya ang gitudlo sa Albigensian heresy nga ang kalibutan dautan. That the world is evil. No? Wala, no? Nga, kini si Saint Dominic, usagid ni siya sa nag-propagate kanang dili sayop na. No, kay atong mabasa sa Genesis chapter 1 verse 25, nakita sa Dios nga maayo ang gibuhat nga iyang nabuhat ug nalipay siya. No, ngano na unsa naman nga the world is evil man hinuol. So man nga perting kinumbati. Ang problema kay dunay mga emperor nga murag ni dawat ining mao nga pagtulunan. Amo na nga nagkagubot mga higala. Perti na yung gubuta tungod aning Albigensian heresy. Si Kuan kumpate gyud si Santo Domingo, preach po siya nga muni na sayop gyud na ang angay gyud na tunahon nga ang kalibutan maayo. Sus ko kay murag nagkagubot man, mipakita sa mahal nga birhen, ang mahal nga birhen nagpakita si Mama Mary kang Santo Domingo ug nagdala og rasyon aron malupig ninyo ang heresiya pag-ampo gyud mong Santos nga Rosario. Muni inyong hinagiban. Mo dito na nagsugod nga kanang ang original gyud, ang original nga Santo Rosario, nga Rosariohan si Mama Mary gyud mo nihatag ni kuan ni kuan kining Santo Domingo mo na tong grabe ang iyahang grupo kanang kinagtukod na po lagi ni Santo Domingo, Saint Dominic ba, o grupo nga gitawag na karon og Order of Preachers OP og nailapod sa pangalan nga Dominicans. Grabe po ang ilahang kuan, kumbate gyud hangtod nga nalupi gyud ang heresiya, ang Albigensian heresy. Kay ngano man usag gyud sa mga gitudlo nila ni Santo Domingo kinig yung kabahin sa Rosario gyud ta, no ana, no? So man nga dito na nagsugod nga kining gipropagate na gyud, no, ang Santos nga Rosario. O gani sa makadaghang higayon, no, nagmadaugon gyud ang Santos nga Rosario, no, gani ha katong Holy Victory ba, katong Holy Victory katubitaw ang mga Muslim moilog na gyud unta sa Europe ang nagkadaog gyud gihapon ang Christianity, samtang nakigira ang Spanish Armada ang mga katawhan po nagrosaryo o daog yun gihapon, no? Katong sa EDSA nga grabe na, hapit na nagbinumbahay na, pero ang mga tao nagrosaryo wala gyud, bloodless revolution tong sa EDSA, no ana, no? So muna nga hantod karon nanawagan na po doon si Cardinal
Pablo Virgilio David nga mangayo na putag panabang sa mahal nga birhen, no? Kimutod palagi nagkagubot na tagmaayo ani ana, no? So muna nga nanawagan sa muna nga ang Santos nga Rosario, muna nga ang Santos nga Rosario closely connected gyud ni Saint Dominic. Kasi Saint Dominic yun mao usa, daghan man ni sila mga kabataan katong sa kining sa Lourdes ba, sa Fatima, no? Nagpakita kang Lucia, Jacinta ug ni Juan ni kasatong usa, no? No, nagpakita yun sa tulog ka mga bata, no? Nagpakita yun kang Francisco ni Fatima ug ni Jacinta, no? Francisco, Fatima ug Jacinta nga mao gyapon pray the rosary, no? Katong sa 1917 Civil War, no? Kaan man to, katong gira naman gyud punto hapit, no? Gubot naman po kaayo, mao gyapon Santos nga Rosario. So muna nga the Holy Rosary is closely kanang connected to Saint Dominic and all mga tao. Muna nga kami diri sa Ayungon ng Higala, dili pag-unsa, kada adlaw gimi nag-Dawn Rosary. Ang nakatudlo po na ako ana mga Higala kabalo ka kinsa si Archbishop John Du, no? Kay kining sa dili pag-unsa ha, sa seminarista pa mi, no? Dito sa SPFY kada kadlawon gimi nga rosaryo. Muna nga nadala-dala po na ako. No, nga diri sa akong parokya alas 5 kadlawon, gi alas 5 lang namo. Uban sa katedral kuan gyud kanang alas 4 sila. Ako alas 5 kay para mahuman man ning amo ang rosaryo namo. 5:30 lahos po dayon may misa. Pero maminaw pa ko ni kuan Father Tito Haluag. Ano siya na? Haluag ba? Ya. O muna mo maminaw usa ko dayon paghuman mo kuan na dayon ko kaluwag di haluag taga kuan man ning haluag taga kining taga bais man taga ukyot man ning haluag kaluag, no? Kaluwag, no? Si Father Tito Kaluwag ano, no? Muna then pagka 5:45 magmisa na dayon may ano, no? Klaro. So muna ha, so karon nga panahon na nanawagan gyud pod si Cardinal Pablo Virgilio David. Unya sa Vatican mga higala, matud pa mao gihapon, no? Mao gihapon si Pope Francis firm and stable faith gyud aron makadawat kita og consolation. Okay? So manato no unya unsa pa may lain, wa mo kay nakalimtan ang atong saint of the day, ang atuang atong topic karon kabahin man sa Santos nga Rosario, no? So how did, no, ngano nga si Saint Dominic closely kuan man gyud kanang closely identified with the Holy Rosary, no? Giunsang paghitabo nga si Santo Domingo konektado man gyud kaayo sa Santos nga Rosario. Ang rason ni ana tungod kay si Mama Mary mipakita kausa ni ana so usa ka visionary o pananawan ba nga nisulti gid siya. Kay ito lagi higayon na nagkagubot kay nangusog mapud ning mga Albigensians. Sa man pinanong sa nung oras sa 18 ano, mga Albigensians heresy. Daghan na pud sila kaayo muna nga aron gyud nga mapakgang ang paglambo sa mao nga kining heresiya gikuan gyud. Nagpakita ang mahal nga birhen kang Santo Domingo, Saint Dominic, ug matud pa usag yun sa iyang gihimo sa mahal nga birhen, nagdala siya og rosaryohan ug gihatag nato kang Saint Dominic ug niingon siya nga gamitan ni kay mao kini ang pinakagamhanan nga kining gitawag og pinakagamhanan nga hinagiban batok sa panulay. Ano? So wala nga kami diri, so rosaryo nga kita po kita sa Pilipinas mga higala murag kinahanglan kitang magrosaryo niining panahon na kibaling guguta, no? Gani naghimo-himo na malamang kung kanta, no? Kay mamangisugo sa atong talahuron nga obispo nga kining mag-preach gyud ta kabahin lagi ni ining corruption. So muna nga ni apong taon ko naghuluhimo-himo pud lamang in taon ko, no? So dinala sa kita kutob ug ako lang gihapon kini ang ubos nga alagad
Reverendo Padre Edwin Academiacab, mana milit na usab kaninyo ug manalangin ka nato ang Dios nga makagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Mayong Mudto, Pilipinas.